presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa pasultihon, ako sa muingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisiw sa kahayag sa nagkaguliyang mong hunahuna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hello mga kasama, kumusta? Kinigihapon ang inyong Kuya Joel mo'y makiguban kaninyo o mag-aauhag kaninyong tanan nga mugamit yun kamo sa mga produkto sa Seed Marketing Incorporated. Sama sa Panyawan Liniment Oil, Seed Panyawan Coffee Mix, Seed Celebrity Kojic Soap, Seed Celebrity Beauty Soap o Kogon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa Seed Marketing Incorporated. Bueno mga higala, ang atong magtatampo karon pinada sa usa ka lalaki nga magpatago sa ngan nga Bruce. Gibuhatag kinig duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kailan niya ang tampo ni Bruce. Kini nga ako problema, mga kakigol o mga kasama, bahin sa akong silingan ba. Daghan ko problema, pero kini mo ay kinaproblemahan yung kayo na ako. Kuan, himantayon kini akong silingan. O garo ninyo may bawaan kung sa'y problema na ko nganong himantayon ni siya, no? Ilan niyo ako pagsugod ang mga paghitabo. Libakira, himantayon, kuay silingan. Ay, apoy ati waso ni kantahay. Ganyan lang ni. Kayo para ba ng hapit alas 12, oh? Wapa ako kabantay nga hapit alas 12. Wapa para ba taon ko kalungag? Oh, ilas ni ako. Nay, koy! Hapit hindi rin, nay! Nay! Oy, Bruce. Ale. Masayo ba din mo konserto din is gawas? Oy, malupit ka na mo sa Elias. Abi, di sorry. Matup nga, pero dili hilabuan na si Elias. May ambisyon ni Dayra. Nay, ako baya, may mga butang pod ko nga pwede pong matupngan, pero dili hilabuan. Yun na, sabi ato din mga imo mo kong gipahapit. May kayuhan do. Kadang kayuhan, oy, moabot na nga dili ni mo maibawaan. Binag maayo kag mga binuhatan, moabot ra gyud nimo nga dili mo damon. Mo uba. Oh, noy, ang kayuhan samar na sa mga maningil, magpakita lang nga di mo maibawaan. Sama nang naglakaw pa yun din eh. Kana na, maningil mo na. Ha? Makita lang yahaw. O tinuoda. Sige, aris ko. Ha? Awas man ka? Ako'y tuyo naman din. Ay, soy! Ay, porbida po ngot. Diyan naman daw. Porbida. Ikaw na gisundan ato, noy! Hakidot ni ane. Hello, Soke. Ay, Mother, Asa naman si Miss Beauty? Bakit sa mga gitawag ni mo Miss Beauty Town? O kinsa mo nagisangpit mo og Miss Beauty? Ay, naunsa baya mo, uy. Ikaw, good. Di ba, Soke naman ta, no? Nga si Miss Beauty ngay mga asawa, siya mo'y nag-negotiator na ko. Negotiator sa kusa ba na? Hala, uy. Waday ka kahibao. Nga siya mo negotiate na ko nga mangutang siya. Ikaw man gani ang tigbayad sa iyang utang. Munang suki na akong itawag ni mo. Kay mo bayad man siya. Ug matud pa niya, ikaw mo'y nagbayad aning iyang utang. So, siyempre, suki na yun ta. O, asa naman di ay si Miss Beauty? Na, porbida, ako'y kalibutan na ng imong gi utang-utang sa iyang sa kong asawa. Unsa na siya, ako'y kalibutan na, Mother. Ha? O, palihog lang. Ayaw ko gyapil na rin yung mga kinanahang lihok ha kay ako. Wag yung taon ko'y gitangan tao-taon.
Aso sa ato pa, dili na mabayran ron ang inyong utang. Pero yung mga inyo nga rin nyo, wag kilabot na taon. Hala no, parehas gudi ay mo. O siya ba? Preso? O siya preso na? Parison mo, kamo ba? Anong preso man me, ha? O siya ka mo? Kamo na ang gitawag og Beauty and the Beast. Ay, dasa na istorya, ha? O, pangutang niya mo gusab ha. Nya, bayri gitong balance ninyo. Aron dili ta mo ipabarangay. Ah, kanahan ay. Ay, kawadlo ka na, ma'am, ha? Ay, dili ti kasibugan. Kanahan yung patring. Kanahan ko di pihana. Nangutang dahil nga wak, pahibaw rin ako. Karon ka lang. Unsa? Hoy, nayapag na ko ng tiguwanga. Anong anak man siya maningil ni mo nga ako may nangutang, di man ikaw? Unsa man? Gusto siya di na ako siya bayran? Hanggaw siya da. Biday ko pangutan ang anong... Ako pangutanan ni mo. Nangutang ka, wako kibaw na. Ay, di naman gud kinahanglan nga mahibaw ka ga. Kay ako ra may mubayad. O, ikaw lagi mo bayad, pero akong kwarta may gabito dos bayad taon. Ang wa mo ko'y trabaho, ikaw may naitrabaho. Mao na kinahanglan yung magpahibaw ka na ako nga mangutang ka. Kay basig mo abot yung panahon, nga ako sildo, igol ang tao bayad sa utang. May mo ko na akong giutang niya gud. Pila mo na yung utang ka? Like 10,000 naman. O sa! Nagbay ka di mo! Tahon, tinungkag ko sa kadlaw. Okay. Sambo, katang ng naong ni mo. Ah, wala. Ang uli ko mangutang, wa naman tay kwarta. Asam niya ko sweldo nga kung yata ni mo. Ang anong utang pa mga? Gibayad ka dis utang, maong mangutang na lang sa kukusab. Ayay ka. Palaptik ka ko eh, kani. Agay! Palaptik ka kong ani. Wag yung ko'y kalibutan nga mangutang dahil dinagko ning asawa na ko. Maudi ay nahibuong na lang ko nga matang sweldo na ko. Ginagmay naman kayong kumprahon sa kong asawa para konsumo. Unya nahibuong ko nga dili diha dayon. Inighatag na ako sa kong sweldo niya. Ana niya mangumpra ta daw. Ditso-ditso ta itong pangumpra. Mabtab pila kadlaw. Unya. Really? Busli. Pre, usa man ni balita pre nga akong na dunggan dito. Dito skin na, nabaniog. Usa ba ki? Kasi Jackie Chan. kamo ko na magtiayon pre, masler ko na mo. Susunod na. Ay, mga tabi-tabi dito skin na pre ay. May ako na dunggan dito. Ako sila nga, di na tinuod oy. Wadlong ginamangutaw si Pare Bruce. Ay ba, ako kinsay na pera pre. Diya man. Kadang silingan na to diha nga lambi lang simur ba. Tunguting nga sige pamantay sa ling kinabuhi sa ling sikataw. Mao na diha, naglambing simud. Si Panyal? Kinsa pa man diha ilai silingan na to nga, naglambing simud. Di patantom na. Mao gani, nangutang mo ko asawa niya. Wa ko kay bao. Nya karon, ako may sigihan ni paningil. Nga akong asawa may nangutang niya. Nah, mauna ni Ron. Kita lang kong ebidensya pre, nga siya bisig panaot mo, bida, sus, barangay, ipabarangay ko ni kanahan, barangay rin, katapatan ng bayanab, awa niya. Di na madut na ng barangay, pre, ay. Ha? Kaya tanang mga empleyado des barangay, pulos na nakautang niya. Bida, no? Mga, nagsaling na siya. Mao ba? Mao dahil yan ay niyuhon niya, pakauaw ng mga nangutang niya di. Yanuhon na niya pakauaw mga utangan niya nga wak bayad. Porbida. Pero, may bayad ba sa taon mi sa utang taon niya taon? Maugyod. Oo, ako. Ang among utang niya, ako gibayaran. Yung mga asawa nakautang, pre. Lagi asawa mo na ako, di ako bayaran. Wes, karuha og bibayad bagyod, pre. Karuha si Mari, pre. Siguro ka bang may bayad kasi mong utang, ha, Patray? Ibayad naman ko. O niya nga nung nabi mo na kanahang hustler ko ta. Kaya mangutang ko nung tagway bayad. Siguro kang may bayad ka? Ibayad lagi ko, pero wala niya dawata. Kung saan na wata? Wa man niya dawata kung bayad. Ano man ko no? Kuwang ko no. Kuha ba? Pila naman yung mga utang? 5,000 naman ang kana. Oo, 5,000. Kanya ano kuha mo? Itagaan ka 5,000 para may impas yung mga utang. Wa man niya dawata kay 1,500 ra ko no. Ha? Pili mo gibayad? 1,500. Ganoon pa yung taon, kitagaan ka 5,000. Nagagamit man ako. Hindi mo ba yan ako? Sus! Kung sa? Oh. Kung sa man ikikumkum ni Masim Kabot? Wa, oy.
Labtik ka bi. Gano'n. Agay! Agay! Kalabtikan ginagay! Ay! Lami kay kultaw na kusawa pero magpugong na ko mo labtikan na ako. Mukumo ra ba siya daan? Balabtik lang ko siya bida. Nakita sa mis pretasyo. Pre, Pre. sekarang grabihan na, pre. Brag, dili na maayo para ninyo, pre. Ha? Mandun man siya pre. Na, igiginimbayhan na mo'y utangan, oy. Ida, nga naman ha? Katulambing si Mod? Oo, pre. Grabe yung daw pakauwaw niya, oy. Ako na minaw, murag, ako may nasakitan Nga para naman ninyo, pre, usab na ikipadabihan ng labing si Mod, ha? Aliman ka, pre? Ah. Iyaguging na mga tao nga nangutang niya, nga wa mo bayad, pero, nga ra, way no'y apelido. Pero, biso na, pre, oy. Masabot nga kamug yun. Ang buot nga ipasabot. Nga grabe ko no kay pre. Kay misuroy siya rito sa merkado nga nagamit bagay bigapon. Utsa! Sukang karuha lagi noon siya yung gipanulti, pre. Yang inyong pangan. Buang nga, tiguang nga eh. Lain ang style ng Ay, maningil na. nabuang do kay, ay, pre, kay maggabaan, tatiguang naman na. Lagi, lain ang style ng... Maoning, abi naman, maoning higayon na nga, sige siyang pakauaw na ako, antos merkado, magdapag migapon. Ipabarangay ko ng tigwa nga. Naambot na pre. Tagdoon pa ka na dito. Kay ka ng mga tao des barangay lagi. Na niya ng utang. O kay doon na may reklamo niya, di na nila tagdoon. Kay kung tagdoon ko no, di ko no makarinyo. No, probida, mao ba? Ha! Halos kadadlaw pre, kana si Nang Panyang. Ah. Dito na sa barangay Perme. Tuwan sa barangay, Perme. Oh. Mao ba? Ha, bahalag kinsay kasanggan iya dias barangay. Basta, ako ni sumbong siya sa kapitan. Tanawon ta! Kundi ba mga taktak na iyang gisaligan sa barangay, isumbong ko na! Asa taga? So sa barangay tan tiguang, sumbong ta sa kapitan. Ha? Di ta mauwawan anak Kung ka? mo ka, bayad man ka. Last bayad di mo, waman ni riwata. Nya, sada na to. O, laki, pero ang ato ba, involve manggut ta. Ah, natural. Kita may kihantin. Unsabi ka, oy. Sumbong na siya sa kapitan. Kaya di maayo yung gibuhat. Ang ato na lang ka ng bayran ang kuwang... Hagi bayad bitaw na to siya. Wa man sa ni mo ibayad tadan. Ang, kay naapamantay laing bayranan. Ang sabi siya, buhok mong ibasabot, ha? Patring, nakakailang utang. Impas na, uy. Pinsa, gipin mo, Patring. Ikaw may naghata na kong labad sa o. Saon ba ka? Labtiki lang ko, oh. Ayan! Tikan! Tungkol sa sobrang pagpakauaw sa tiguang na mo, napugos ang yung taon kong kihas barangay taon, ug akong gisultis kapitan kung unsay ang gibuhat. Kay magsalig lang taon siya kay halos ang mga tao diri sa barangay hall, pulos man nakautang niya. Mao nga, murag mi abusar. Punya. Boss. Kapitan, boss. Pasudlo lang ko na nga dito sa opisina. Tulong ko na mo maghusay dito, boss. Mao ba? Sige, salamat kayo. Try. Dong, mauwaw ta. Wow, anang gusto mo tingawag pasagdan na itong kabuang aning maniningila. Kanahang tiwang, kinahanglang maputol ni. Tang na baro na niya. Paano yung opisinang kap? Dali, manota. Panuktok, uy. Abi pa lang mo tayo batasan. Manuktok, good. Solang. Pasudlo ta, dali. Oh, maing hapon, Maing hapon, Kap. Mayang hapon, usap. Dali, sod mo. Isira lang palihog ang puntahan. Oh, uy. Nakunda man yung bruhok na. Kaunda man. Hello, guys! May hinampak ka na. Lingkod mo. Huwag ikaw Hi, na sa atbang paniyang. Ay, Panuhak. galis. Dili siya bulgaro na. Bueno, Galis. o sabay hinungdan ha, baby. Ikaw may akong unahon sa pagpangutan ng bros. Kaya ikaw may reklamante. Kuhan kap, ako gireklamo ni Bayana kap, kay sobra kay yung gibuhat taon. Iya may gipakawawag maayo. Murag, nibayad naman tami. Pero pakauwa man taon niyang maayo. Nibayad naman sa mga utang niya kap. Ngay ka, kako. Minaw ka na hanay. O niya kap, tingali tayo siyang salig taon kay mga tao din sa mong barangay hall. Mulaban man ani niya, kay pulos man nakautang taon ani niya. O niya, mahadlog man sila nga, dili pa rin yun. Mao nang migara ni siya kap.
Kap, ano ni... Abi, Kalma ka. Abi ni mo, bros. Normal lang sa tao nga mangutang. Labi na o gipit na. Sama ko ninyo, ang importante lang diha nga kung mangutang manggani kita. Kinahanglang mo bayad yun. Oh, may bayad, bitaw mi ka? Pausar giligay yung nadili na mong bayad taon. Pagkaon man dahil mi. Di na sa mayo, Kap. Gani, last mong bayad, waniya dawata. Kaya lagi kuwang. Susade na namang waniya dawata. Abi ni mo, bros. Kanalaging utang. Kinahanglan mo bayad yun ka sa eksakto kung unsa may gisaan ninyo. Dili ta makabasol sa nagpautang kay wa man mumutuman sa inyong saad. Mao nga para masitol na kinahanglan mo saad mo kung agad mo mabayad sa impas na gyud. Impaso ninyo ba? Huwag kinahanglan nga tumanon yun ninyo aron wa ay problema. Okay ra ba ninyo? Okay ra, Kap. Okay, maghimo tag kasulatan para naatay basihan. Kung kanus ninyo bayaran o inguman impason ang inyong utang. Okay? Sige. Maura ka na. Okay ra ka, Manyang. Ay, okay na, uy. Basta tumanon lang ganin yung saad, ha? Kay, ugdi gani, pasensyahay na ta. I-anunsyo tagid mo. Sige na. Para dili ni magdako, no? Sige. Maura ka to. Yan. Ang ako niyang rinyo. Bugot si ito. Apil si Kap. Pagkakidort. Ito na pala yung na ka na din, eh. Ato to si Kurti. Kidort pa yan din, eh. Mani ako problema kay imbis na itong reklamo Miss Barangay ba? Saon nga, maurang yapon, wak mi dagan na. Yes, ang kapitan ng utang, maditaon sa among gireklamo taon. So, klaro, kayo doon ay kanang pagdapig dito or pagpinig ba sa atong giutangan na mo? Nya, unsa may mo buhato na ni. Paliw tabagi ko niyo, bi. Unsa man, Ati Pres, kung kamoy pasultihon, ikaw, Ati Pres, kayo wabadyo kayo utang-utang. Unsaon man na taon, ani, ha? Bi, kung ikaw pasultihon, bam, bros. Good morning sa tanan. Lord, thank you, Lord. Salamat sa tanan, Lord. Mary, salamat sa mga pagampo. Salamat kayo. Ate Pres. Okay, ang sender na to karong adlaw, Goliath. Ang atong sender, Ate Pres. Si... Sundodong Bruce. Si Bruce. Sundodong Bruce. Kanis Bruce, Ate Pres. Tungod lagi taon sa iyahang asawa nga palautang sa kayo. Mao na nga, sige sa pangutang. Yan, asawa. Siya makabayad. Sa bayad. Nya naapod sila silingan nga sige pautang po nya unsaon nga inigdi man sila makabayad i-announce man dito sa merkado magdapag nga po nagtapos. So murag pakauwaw. Mao na nga nahiubos kay taon siya. Nga gusto niya nga ikiha kay para mahunong taon ning style aning tigwa nga sa iyahang pagpaningil nga murag pakauwaw ba ti Pres. Sus pagadto nila dito sa Barangay Hall hasta man kapitan Ati Pres utangan man niya. Sa undi gyud nagi pagpinig kuno Ati Pres laban sa pikas ba ni kapitan kay iningol kapitan day ang renew niya nako ha bangas ka sa posibliha sa day kapitan Ati Pres utang depende uy ha say kapitan nga diba wag gyud mahimo nya no kanang kuwang baro nang iya kuwang kapitan ba no ana nga kuan ba tinud-anay gyud nga wa say kuwang ang iyang kuwang. Hindi murakot ba para yun sa iyahang mga tao ang iyahang kita sa barangay. Bam! Unsa yung kisultin mo, ani be? Kung ari ka direk sa ikaduhang Korento, Kapitulo 5, versikulo 10. Ngayon man. Gingon dire, kay kinahanglan mo atubang kitang tanan kang Kristo. Aron iyang hukman, aron ang tagsa-tagsa makadawat sa angay kaniya. Sumala sa iyang nabuhat, maayo o dautan dinhi sa kalibutan. Karon, ang gibuhat sa kapitan, sa wa pa matapos ang istorya bisan sa pagsugod pangatos tunga-tunga, klaro kayo magpabor siya nagpautang.
Klaro kayong tuwa siya mo daping. Oo, bitaw. Oh. So kung ari ta atong gibasa, kinahanglan na transparency. Ang iyahang inunta mura magduna sa pabor. Apan, mutana ko, dako ba kayo ilang nautang atulan? Dako, 10,000, pero gibayra na 5,000. Ang katunga ba 5,000 na bayra na. Di data silag 1,500 wa dawata kay pa full lagi kuno bayad. Sa laing bahin, naamangod sila po'y Kasabutan. gipirmahan. Oo. Sige lang, og magkakita mo ikabayad, bayarin na niya, ayan na lang po. Mura ka kasawa, magpudaan ni mo isadaan. Sadaan bitaw. Huwag man sukuha sa bana. Lagi, nya di mo Isa day musulti. nangutang Ang asawa. asawa. Asawa, ate pres. Di Ah, musulti di- taon nga nung kautang taon Masa siya. tayo gustuhan sa asawa lang? Ang buta ko sa'yo, wa siya musulti ka nang napakunoy laing utang. Utang naman sa giskutan sa... Una, ane, bros ba? Ah, Pitula sad na imong asawa. Pitula sad na, kaya nga, no? Magamit na ba ko ng trumpa ito sa karsada, mga kaulakaw? narabay panultiyon ko no, ate pres. Ano, taon sa i-anunsyo Oh. ang utang. Oh, narabay panultiyon, ate pres. Nga. Nga ang tao ko nung mangutang, ang tao ko nung buang, kanang mangutang para ibayad siyang utang. Ah, Oh, kanang ano mahuwang. ba na kargado ron? Mau bito rin kargado ron? Kay nga no, ilgan kayo ron adlaw sa mga utangan. Oo. Nyawang kay kabayad, di mangutang na pagka. Ngutang kag lain. Para ibayad. Mao na nga mo dubli bayo imo Oo. utang tungod na yung sitwasyon nga sama inana. Mao na nga ug bahay mo ati pres pareha nimo way utang-utang. Doi nga no gutaw Sa- na. Da kay utang ati pres. Na, uy. Biduang di ay ko. Oh, lagi maningil. Sa ako naging ungulyat, Ay, karoon na imo ati sa ako pres. naging ungulyat, unahon niya pagpitol ang iyang asawa. Oh. Kaya panangutang ko, uy, bago lang. Unsa? Aircon. Naguba pa na kong aircon. Nagubay mer kung taon. Oo. Natural man ati pres kay Oo. gamit man sabay. Unahon niya Kami sa pagpitol ang binaw, asawa. aircon. Ari ra kita aircon rin bugnaw kayo. Lamig Unahon niya aircon eh. pagpitol ang asawa ti Pres Gulyat, aron sa ingon, dili na makaproblema sa akong paminaw sa istorya nga ito nabati. Ah. Wa man kayo ang gastuan sa nabay na Di daw. ospital, nabay na stroke. Wa man. Yung sa kanya pagwaldas ang kwarta. Petulag una ni mga asawa, sir, ikaw man, makita na mong ibayad, bayari ito dito, kaya naara ba may pirmahan. Kasi huda na lang ito, kapitan, kung kunsabo sa ang inyo lay, siguro, aron malawas mo, o gumanana, ay, naputa ka ni mga asawa, really ka mga problema. Ah, bitaw. Gawas ko, wag mo bugas, wag mo makaon mo, may malungag. Wala. Pagkos sa pagpangutang. Ah, Diba? wala. Ah, Oo. Kaya ako bitaw. unsa ka? Nga naman. Nangutang sa ka? Nangutang ka ibayad Uy, siya. kay giutangan. Oy, ako rin regard si Miss Inulog sa Tipres, si Inday Sige Marian. saman. Alian Mariano. Atong fans na to kay dito sa Merida ba. Ako Sige, bitaw ko liyan, paminaw sa no? tong drama. Linauso na karon ng Facebook. Dagan ba yung maningil ako dili? Ha? Oo. Mabina, ay mga utang ang 1,000. Pero Basta yung mga utang- ako ati pres, wala na maningil ako. Impas naman ko ato ako lungon. Duka na. Nga bag mo. Impas. Utang Sinpeter ako, ba? nakadawat na lang certificate. Oh, nana ko yung certificate. Awan ako yung Sa problema. lumahan malungon na ni mo ito. Imang butahan sa inyo na. Wapa kay usapang ang usa ako. sa St. Peter. Duha mo to. Usad duha mo to ko Oh. lungon. Standby na ako usa. Ako gimo aparador. Ang Ikaw usa. pa. Butanganan sa mga barong. Tapos barong. Kalain. Butanganan sa kanang Sa Amerikana Barigulyat, ako. oy. Ako. Yapag. Tinuod bitaw ati pres ako dito dadon dire. O, pasaan na ha. Padoog dire. Gulyan. Ay, bab. Magiging ko tayo ng utang, no? Ah. Huwag ka tao nilabang sa sapa. Nga naman. Ang usad ako kay utang. Ah. Usibat man siya. Ang usa. Ang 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 usa. usa dili dakog utang, dakog uting. Uy, hindi ito, Uting oy. man, uting, utang, uting. Karon, paminaw sa Sayo, gulyat. filabot. Paminaw sa gulyat. Paminaw sa ba? Paminaw, oy. Oh. Ah, lagi. Ginukdanay ang utangan o ang maniningil. Ay, mo di ay. Kusog kayong labang mo yun ang nangutang. Oo, Di oo. igukod sa maniningil. Oo, dayon. Paglaban na, pito mo na kuwas baaya nga gianod. Ha? Sige, ano, buaya. May baaya din nga gianod sa pang akong baha. Kasi Nya. kung sa utangan, Ah. yung gina ito maniningil. Dong ikumkum ra ko. Salamat mo na nga ting tuluman, no? Kung ako ay pasultihan.